Ang Ginoo mga kaninyo. Ang maayong balita sumala ni San Lucas. Unya, gisaysay sa duha ka tawo ang nahitabo dito sa dalan, kung na nakaila sila sa Ginoo sa iyang pagpikas-pikas sa paan. Samtang nagsugilon pa sila niini, sakalit sinibarog ang Ginoo sa taliwala nila o miingon, ang kalinaw mag-uban kaninyo. Nakurat sila o nalisan, o naghuna-huna nga nakakita sila ng Espiritu. Apan, miingon siya kanila, nganong nabalaka man kamo, nganong nagduha-duha kamo. Tanawan ninyo ang akong mga kamot o mga tiil. Ako gayon kini. Ikapa ako o makita ninyo, kay ang Espiritu walay unod o mga bukog. Ingon sa nakita ninyo nga niakan ako. Isulti niya kini o iyang dipakita kanila ang iyang mga kamot o ang mga tiil. Apan, wala gihapon sila makatuo. Silabihan ang ilang kalipay o kahibulong. Busa, ipangutana sila ni Jesus, doon na ba kamoy makaon dinhi? O yatagan nila siya usa ka buok sinugbang isda, o gidawat kini ni Jesus o gikaon sa ilang atubangan. Ngunya niingon siya kanila, kining mga butang na mao gayud ang akong gisulti kaninyo, samtang ako uban pa kaninyo. Kinahanglan matuman ang tanan nga nahisulat mahitungod kanako sa balaod ni Moises o sa mga sinulat sa mga propeta, ingon man sa mga salmo. Unya, mukasabot niya sila sa kasulatan o miingon siya kanila, kini mao ang nahisulat nga ang Mesiyas kinahanglan mag-antos ug niya mabanhaw sa ikatulong adlaw, ug nga sa iyang ngalan ang mensahe may tungod sa paghinulsol o sa pagpasaylo sa mga sala kinahanglan isangyaw ngadto sa tanang mga nasod sugod sa Jerusalem. Kamo mga saksi niining butangan. Mga igsoon ng maayong balita sa atong kaluwasan. Kanya kita nining maong ikatulong na Domingo sa pagkabanhaw sa ato ang Ginoo o sa ato ang mga gibasa ilabi na ang gisulat ni San Lucas, gipadangatan kita nining laing misyon na usab sa atong Ginoong Jesucristo tungod kay lagi hibaw-an niya nga ang ubang nagduda pagayon sa iyang pagkabanhaw. Ang ubang gani mismo sa iyang mga apostoles dili makatuo nga nabanhaw siya. Pero po ang iyang ikaduhang hugna sa iyang misyon, ang pagpadangat ngadto sa mga tao sa katinuod sa iyang pagkabanhaw. Unang ang iyang ipakita ang mga apostoles, ang iyang mga suod ng mga higala o suod ng mga igsuon. Dahil lagi sila maong may iyang kitahasan na maoy mapadangat sa maong maayong balita mahitungod sa iyang pagkabanhaw.
Aron man nga kung kini pagadawaton sa mga tao sa tibuok kalibutan, malipay siya na mubalik ngadto sa Dios nga mahal tungod kay nanaay katumanan ang gipanganduri sa amahan nga ang kalibutan mahimong sumpay sa gingharian sa langit. Tungod kay ang kalibutan ngayang gituyuan o buhat o gituyuan o papuyo ang mga tao, nagituyo niya o buhat sumala siyang imahin o kasamahan, ang mga tao maunay mo pahigayon sa mga hiyas sa langit. Ang hiyas sa paghigugmaay, ang hiyas sa kaangayan, aron na maanaa kita'y kalinaw. Sumuga na ang ipanganton sa Diyos upahan, ilungdan ng iyang gituyuan na adunay gitawag og langit swak, mura og subo swak. Amen?